Matud pas unang pagbasa, porting daghanang mga santos nga iyang nakit-an nga nagdaig sa Ginoo gikan sa tanang suok sa kalibutan. So posible ni nga mga santos ni nga sa wapa matao si Kristo or mga santosonon pa ni hangtod matapos ang kalibutan kay revelation man ni past, present o future. Sa ato pa, doon na nagpuyo dito sa langit na porting daghana, niya doon na pa'y umaabot. Gusto mong maapil sa umaabot? Kinsa dinhi ang gustong maapil sa umaabot nga mupuyog langit, sa kamot. So kanang wa mo pataas, padung na nas impierno. Ang pagkasantos, mga igsoon, usa ni siya ka desisyon. Dili ni pwedeng automatic. Kana bitang mo yung pagbuot las Ginoo, Ginoo lay magbuot, kana siguro gyud kang maimpierno ana. Oh. Gay ko no, lingi ay mong tupad, pangutan ay na gusto ka masantos. Nya mo ingon gani, Ginoo lay magbuot, impierno hono na ka. Bitaw. Nga naman, matod pa diri sa atong unang pagbasa, siya kinsa man yung mga tawhana, siya wa man ko kailaan nila, sir, ikay nakaila nila. Siya maon yung mga tawhana nga ilang sana nakalahutay sa mga paglutos o mga pagpatay sa kalibutan. Mauni sila. Sa ato pa, wa sila mo give up nilahutay. Kanang paglahutay, usa man na ka-desisyon, God. Kaya nga to yung automatic nga kinaiya, mo palayo manggita ng mga kasakit. Pero og mo desisyon ka nga magsantos, go through the pain without complain. Ug mo na'y kinabuhi ni Kristo, ni Maria, sa mga propeta nga mga santos, wa gyoy reklamo. Sige, ikaduhang lingi. Yung naunsa man ka, reklamador o dili? Kina, pangutan na. Kanang wa mulingi, reklamador. Oh, gasigi naman naging osunahon na, siging sugo ni pariaw. Kapoy, sig sugo. Wala, mga reklamador, pagbutan man ta. Bisan din kanang asa mo palingkoron. Maglagot ta. Na may daghan, mailhan ako sa mga naong, kana igingos asirit, diri lang lingkod sir. Lingi dig hait kay ba nya lingkod dayon dito sa di magtingog lingkod mura bagay ngop lapti ko ron piti kang buang but antaw tay buot lingkod kana mo na sila mga impierno honon ani ana ron nanimba ng uban din ni nagi squire ni apil gay ng uban da squire ni apil sa nag-choir niya. O bansan magsigig misa. Mo na sila yung mga impierno honon. Pero daghan sang tuas langit. Mo na nga ang Ginoo di na mag-uol. Nga naman, daghan namang tuas langit. Og punan, mas maayo. Og di sad punan, okay na Okay na kayo. Mo na, pwede ra kitag maimpierno kitang tanan. Kay lingaw naman sila dito sa langit. O na dito sa Vicente Ferrer. Ang atong mga kaliwat, naman sa tayo daghan kay mga kaliwat nga mga santosonon kayo. Nya nga man nga masantos man ta, dili na tungod sa atong binuhatan lang, kung dili tungod kay matud pas ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong gugma sa Dios giisip ta niyang mga anak. Mao nang makasud tag langit kay siya sad ang Ginoo mismo nga nagbuhat nato, mi desisyon nga iya tang himuong mga anak. Siya'y nagbuhat, nagpakaamahan sad siya nato. Pagkanindotas Ginoo. Pero matod pang San Juan, wa kita kibaw unsa gay ato pang umaabot. Pero ang ato lang siguro gyud kaayo nga kun mahiusa ta ni Kristo, nibutang tas atong paglaom diha ni Kristo, nagputli tas atong kasing-kasing diha ni Kristo, mauban gid ta niya. Mao na atong paglaom. Ay na lang pagsigig sukit-sukit, maunsa ka dito, maingon baro na ang mga lektor, magbasa gyapon ko dito epistola. Why siguro?
Ako moingon sa ko, unsya og malangit ko magpari gyapon ko o pwede na ko magminyo. Nana ba? Di why siguro. Ay na lang di pagbuot. Importante ang Ginoo na mo ay mahiusa. Ay na mo pagingon kani akong banang animal kayo, mabuutan na kani og malangit. Awa man sa ginay sigurong malangit. Ikaw sa bana gyapon ni nako. Niingon as Kristo, igabot ko nos langit, wa na'y minyuay, wa na sa dito'y banahay. Kanang imong bana, igsuo na lang na nimo. Kanang imong anak, igsuo na lang na nimo. Kanang imong ginikanan, igsuo na lang na nimo. Muna din hiinigmisa, kay mao man ni ang kuan ko no, kahimtang dito sa langit, kining Eucharistia, muna ang atong ipakita, panag-inig suunay, yango-yango, muna ingko, ay na mo pag-amin, panahos misa, kay ang liturgical action ana, igsuon tang tanan, equal ta. Wa may mo amin sa iyang manghod, di ba? Wa say mo amin siyang igsuon. O na, igsuon ta dito, practice na lang mo ana. Kanang imong bana, igsuon na lang na nimo. Muna kung mukuyog na siya lain, inato anay, nikuyog sa siyang laing igsuon. Ana, di ka masilos. Asa ka dong? Siya ato ko sa akong igsuon day. Sige. Muli ka, siya basig sunod si mana. Ana, siya lingaw sa siya dito siyang igsuon. Asa man sad kaday, sa mukuyog ko sa akong igsoong pari dong. Asa man kahigda, adto siyang kwarto. Ngano man, ipakita ang panaginig suunay. Ang maingor sang bana, take care. Ana, no? Wa jud kay sala. Og mauna na ang gihisgutan sa 8 Beatitudes. Kaning 8 Beatitudes, Matthew chapter 5, 1 to 12. Mauni siya ang 8 kaagianan padong sa langit. Siya rog di ta malangit. 8 guni kaagianan. Bisan pag unsa kadako sa imong sala, makaabil ka ni ining tanan. Kay bisag usa lang ani imong buhaton, malangit magyud ka. Pero usa sa dani imong supakon, impierno sa ka. Pero 8 ni kapaagi, depende las pabor. Unsa may gauna, kakabos. So kanang kakabos, agiana nas mga sa langit. Gauna gina, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Ikaduha, ang kasubo. Bulahan kamong nagsubo. Kana bang kagool? Agianan sa dinas langit ang kagool. Ang sunod, nagsubo. Mapaubsanon, humility. Kana bang mudawat lang bisag unsa? Kana makapalangit sana. Sunod, kanang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang inigtan-aw nimo sa amin, moingon day ka, your will be done. Di na ka magsigig usab sa imong kilay, imong buhok, imong naong kay your will be done man. Mao na sila gitawag og pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amo na, kapalangit sana siya. Sunod kanang maluluyon. Kanang maluluyon, kana bang inigkakita nimo sa imong anak na tapulan kaayo, di ka masuko ang imong bation, kaluoy. Kaluoy sa kong anak, tapulan. Ikakita nimo sa imong silingan, ikabati nimong gimaritis kag maayo, gilibak ka, kaluoy sa kong silingan, libakira. No? Mo na siya makapalangit. Pero masuko ka, apat ay. Ikakita nimo sa imong asawa nga gikabit sa imong kumpare, kaluoy sa kong asawa gikabit ni pare. Luoy ka. Ya, sunod ba na? Niguli sa imong bana, kulatahon ka kay hubog kay siya gamaoy, kaluoy sa kong bana gikulata ko. Yan na. Mao na siya ang kaluoy. Mao nay opposite sa anger. Gilungkab inyong balay, iniguli nimo karon, gihurot yung kuha inyong mga butang dito, kaluoy sa kawatan. Gihurot og kawat among butang. Ana, nindot no? Depende na ninyo. Nya hunod, putli nga kasing-kasing, purity, virginity, kana makapalangit na sana, nang di jud ka maghunahunag dautan. Sunod, naningkamot nga managdait ang mga tao, kanang di gyud mo apil anang maritis, kanang imo gyud bang higugmaon ang tanan, wa gyud kay dili higugmaon, kana managdait na kapalangit sana.
Sunod, kaning lutuson ta. Kana bang lutuson ka, i-persecute, unya patyon pagyod, kana makapalangit. Asa man mo ani? Eh gano, lingi ay mong tupad, hain ana imong paborito. Yeah. Og mo yung ka all of the above, congratulations. Pero mo yung ka none of the above, na impierno na ka na. Klaro na kayo na, impierno na yun ka. Una, hinaot-unta nga kita maapil ta to mga santos. Kana bitang mo palit na tog slot dinhi, nya natay mga activities mo apil gyud. Kana magtan-aw ka na agid ang kasantos. Sa atong tubag sa Salmo, sa titubag nato sa Salmo, mao kini ang lungsod nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana bang mangandoy ta nga motan-aw gid ta sa Ginoo? Muna ang makakita ana kana ra nagpractice sa 8 beatitudes. So lahi ra kog practice, igtan-aw nimo kabos, hala, naong nas Ginoo. Igtan-aw nimo sa imong persecutor kanang sigig daog-daog nimo, ningka, hala, naong nis Ginoo. Di ba? Ana wala. Sige, katapusang lingi. Lingi ay mong tupad. Nakita nimo ang Ginoo? Ana kuno, ana. Honest lang, honest. O wa gani, ana. Sige, usbag lingi. Ing na kita kas Ginoo diri nako. Ing na pangutan na kita kas Ginoo sa kong naong. Nawa di ba moingon na yawa noon kita ko yawa. Ayaw luoy kay na kana inigtanaw nimo sa imong tupad nga ang imong makita ang yawa kana luoy kay ka kay pasabot ana daghan kay kagyawa. Kay ug unsa kuno ni asulod nato maura na atong makita sa gawas gitawag na siyag projection. Ang way yawa dire di sa nakakita giyawa. Kung Ginoo ang imong nas kasing-kasing ang makita sa nimo pulo sa gid Ginoo. Ang mga kuan ba? Mga buhat sa Ginoo. Mo na ang mahal nga Birhen Maria, namde dire karindia, mahal nga Birhen sa nagkulata og nagpatay siyang anak, nakita gyapon niya ang presensya sa Ginoo adtong mga tawhana. Mo na iya lang gyapon silang gihigugma. Ang Ginoo sad nga naghimo nato sa iyang larawan og kasamahan bisag kapila na tagabalik-balik og sala di gyud mapapas ang iyang naong dinhi nato. Mo nang gihigugma gyapon ta niya hangtod sa katapusan gyung pitik sa atong ginhawa. Pero inig kahumana ana manubag sad ta because salvation is a personal decision. Muna manubag sa ta. Ana ha? So samtang karon buhi pa mo, paningkamot o buhi pa ta, paningkamot nga masantos. Nya og di gyud mada pagkasantos, patabang anang imong tupad. Ug kamong duha padung na mo sa impierno, patabang spari aron tiwasan mo. Ana no? Pero naay sikreto ra gyud nga para dalitang masantos. Unsa man? Kana gyung kaluoy kay matud pa niya diri bulahan mong mga maluluyon kay kaluyan mo sa Dios. Pananglitan ron ang bana nangabit, ang asawa nasuko sa bana nga nangabit. Karon kay nabangga man ang gisakyan sa bana ug sa kabit. Unsay hitabo? Og moingon gani siya kaluoy sa kong bana og sa kabit niya iya din tabangon kana malangit na siya na pero mayon siya mirisi gaba na ninyong mga panuaya mo di sa patambali day patambalan may maginang tiwasan dayon kana siguro jud kang maimpierno unya kay ang imong bana og ang kabit gaginunitay mas kamot niingon man kaluoy nato kaluoy nimo di ba namatay gid silang duha karon kinsa may malangit. Ang duha mao toy malangit kay gikaluy-an sa Dios nya kinsa may maimpierno. Ang asawa hastang luoya wa pa katilaw kalipay
Impierno pa. Arang-arang pangbanaw ang kabit. Kaya gikan man to silang ni check-in. Sa kalit nila pa. Ikapadiroy, nga naman sa taong malangit man na sila. Ang kaluoy lagi. Importante kinang kaluoy. Di man nabakakon ang Ginoo. Parehagod atong kuan katong gilansang tupad ni Kristo. Gibugal-bugalan si Kristo sa usa ka kauban niya. Naluoy siya ni Kristo nga gibugal-bugalan. Sa iyang kaluoy ni Kristo, gikaluyan siya o gida siya sa manindog na ta.